Kaya may humot. Gitugsok rin siya kani itawag ni siya og San Francisco nya lain-lain na siya og variety kini murag namatay naman siguro ni siya kani patay na kani patay na sad siya naalay pila kabog nabuhi kini nabuhi na siya naasa diri kani nabuhi kani murag green pa man gamay mabuhi siguro ni siya kani cute kayo nabuhi siya ato ning ibalhin dito sa atubangan kung mulabong na kani napa siya green gamay so ato ni siyang bisbisan karon napa diri ako ni siyang gisapaw kay nagdaginot ta sa kanaang tamnanan bitaw napa siya na so inaani siya ilawom ani na siya karon ang unang adlaw sa akong bagong routine kay tulo naman ni puhon karong ugma or sa sunod adlaw so hinay-hinay na ko usab sa akong routine kay nani mo puli sa akong trabaho nga uban na ibag-o nga mosulod na asad ta diri na kani siya red ni siya basta ni red and violet na siya ang una na kong gitanong atong Disyembre mauna ni siya dako na kayo ang uban ani ako nang gibalhin kani pangitaan sad ko ni kabalhinan natay agbati nga niwang.
kini mint. Labong kay siya no.